Hey, what's up for today's video na pabukid na po mi karon. Unya ra kung usaba kung unsa among trabahoon. Naara day mi sa kilid sa among fish pan. Ug si isok akong kauban kay iya daw akong tabangan. Kay kaning buntog nga nasa kilid sa among fish pan amo ning patagan. Ug karon kay amo nang gisugdan wala ra pila ka oras amo na ning mahuman. Murag sakit naman sa baba kung akong istorya akong paspasan. Ako na lang hinahinayan para makasabot mong tanan. Nagpanpanday mi diri gipatag na mo ang yuta. Kabalo mo nga no, butangan na mo ni og payag. O diba? Wa pay oras na humana. Ug karon ako na po'y mapakaon sa tilapia kay murag dugay gyud ko kabalik diri ba. Mubawi ta maong ako'y mapakaon sila kay basi mangluod na. Manglaw na po tag isda. Ug sa nakita niyo grabe gyud kanindot ug grabe ka plaster ang atong area. Pids, nga gisagulan og tahop kay finisher naman siya guys. Grabe gyud nako ni kapalangga akong mga binuhi nga tilapia. Maong karon sila sa akong pakaunon kay pohon, sila na pud akong kaunon. Grabe gyud kalingaw basta mapakaon og tilapia. Kanang perti nilang daghana nga magsunod-sunod sa imuha. Lami kay pampunit nun ipasulod sa bulsa. Wa ko kabalungan ng ganahan kung mabuhig isda nga pwede raman unta mo palit. Akong isulti sa inyo kung unsa kalingaw magbuhig isda. Pwede ka mamingwit. Mangaon kauban ng pamilya. Hey guys, karong adlaw na mutula pud mi kawayan. Kay naami importanteng gamitan. Ug akong igagaw akong kauban kay siya tigputol ako tigpasan. Ug ang purpose dayon ning kawayan himuon na mo balay ni Tarzan. Joke, magbuhat dayon mig payag sa pispan para mag-shoot may aning area nami ka relaksan. Kay nindot kaayo mag-relax ani nga area. Kay kung gutomon ka pwede ra ka mamingwit og tilapia. Kauban imong mga tropa. Ug karon mo padayon sa taghakot diri atong paspasan para dali ra mahuman. Basic ra kani sa kuha. Kay mo na yung trabaho na ako sa una. Okay. Basta yung ani nga trabaho di nagyugulisudan. Kay mauni nakasanayan nako kay sa bukid ko nagdako ug kani akong gihimo exercise na lang ni sa ako. Kita sa baga eh. Hapdos ka sa baga guys. Pero okay ra kay anad naman tayong nani. So wala pa ang vlog. Nagtrabaho na taging nani. So karon basic na kayo sa tuwa. Okay. Ops, yeah. Dagan-dagan na gyud. Og karon sa pagkuha sa kawayan kami na human na. Sakto pud among tiyan ni tingog murag gigutom na. Manaputol kawayan guys. Manasa dughakot. Hinay lang. Kay nahuman naman mig hakot sa kawayan kanina pud among birahan. Diri na tayo tukod atong mansyag. Manisyon nga payag. Pag human mo paniud to nagmasa mig siminto. Nga butangan na mo sa poste para ligon kaayo. Ay sila ra day nagmasa kay ako nagtindog ra diri. Tindog ko kana video man ko. Saan ako pa rin kung di ko mo video. Di ko kabawi sa akong gigasto kung di ko mag-video. Okay ra untag mohatag mo.